boss ba? Naabot tong pantalan niya boss. Biyahe pa tong Petris. Layo po tong Santos Mips Dool. Layo. Wala na rin dito. Wala na yung biyahe. Awan na biyahe dito kato top line. Top line wala. Sa to pa na dire. Oo na. Okay. Thank you Nagtuo ko mga igsoon nga pantalan na rin kaning gitawag nga Muwili di Usminya Warp. Nagtuo ko nga wa na kini napaday gyapon padong Pier 3 mga igsoon. Puhon mga igsoon so waya na tong sakayan ng ferry padung adto sa Pier 3 Cebu City. Ngala ni mo boss? Ingon ni Sir GR. Ang top line ngadto sa MIPSA wala pud kuno magbiyahe. Unya ang kining ferry boat nga ri sa Muili dunaray duha ka ferry boat nga nag-operate padung adto sa Pier 3 nya pabalik nga ri. Ang biyahe matag adlaw boss pila ka kada oras? Wala oras sir. Pasahero lang basta. Mapuno. Darga. Dako jud ang nahimo sa pandemic mga igsoon. Di lang sa pampasahero ang bus, hasta punding mga ferry boat. Apektado gid sila mga igsoon. Minus ng turista, mga tao pod, daghan pod mga tao nga naangari kaniadto apan nanguli na sila probinsya. Suri ta mga igsoon sa poblasyon area sa Opon. Sir, sorry sir. Tuyok ta mga igsoon ngari sa Plaza Rizal sa Opon, Lapu-Lapu City. Ingon atong naa sa entrance nagbantay. Mga 2 months na kuno ning open. Mga igsoon no, ang kinadak ang loop bridge mga igsoon. Boss, may kapon. Nindot kay mga igsoon no, kay ngari sa Lapu-Lapu City. Ilag yung taon ng giatiman ang ilahang park and mga open spaces. At least ang mga tao mga igsoon nakita gid nato mga tao nga nalingaw gid taon. Pakiramdam ko mga igsoon kani adto kining covered court ngari sa sentro barangay poblasyon Lapu-Lapu. Aduna gyud sige liga mga igsoon, liga sa basket. Mangidatag makaon mga igsoon. Gusto man ko. Kini market area ginoon diri sa Opon mga igsoon. Bantugan yun is mga nindot kayo nga okay. Tanaw ta nga rin mga igsoon. Nindot kay mga igsoon laagan diri sa
Lapu-Lapu Public Market Area. Daghang pagkaon, daghang kalingawan. So, tadiri mga igsoon. Bos, kila apa nih bos? 5 itaw. Dua lang? Ito to. Oh, ayaw ako kauron. Wala. Ah, okay na rin, ini ton. Init na, init. Init mo rin? Ya. Anak video na isoso, anak. Boto man. Oh. Kagawin po siya kung kaunang kadali lang kayo. Ada nga? Ada nga? Oh, ada. Oh. Pinilisingan. Nahip dyan sa kuano, barbecue. Oh. Tama ka? Oily siya magsuon, pero lami. Lahinan nato namang mantikaon kay medyo taas na matag edad. Boss, nakibugnaw ni boss? Ito, kadang watermelon o pinya? Watermelon. Naadang dua. Pila po ang potos boss? 20. Oh. Oh, aton lang koron. Oh. Salam. Oh. Bili. Lang kerja. Aduh kau dong. Sesuai kaon. Hey, go. Ikaw ko nito, Brad mo nito ka? Ayaw, Brad! Ato ni ko kay gay na ko sig lakaw. Oh, vlogger meron. Oh, matamis. Bugnaw kayo. Oh, matamis. Tamis, bugnaw. Igo kayo, ipaningot kumayo. Boss, sabay ng mga pagkaon rin boss ng lami. Adi area. Kasuway mo kung barbecue da katong tinuhog mga tinais manok. Sabay lain. Mana mo ra? Quick. Quick. Ato unahan. Oh, dapat. Atong ikahi ba? Ako tong ron. Magtuko ginay mo. Singot ato tukoy. Mana yung mga nango, mga gwapo laing gwapo sa upon. Doon tayo na meet dire atong follower. Sir, ito pangalan dyan? Lindon, Sir Lindon. Ingat siya nga. Siya tanaw sa itong video. Sir, thank you kay sir. Okay. Sir, una ko sir. Sige.
ubay na tag nakaon may igsoon. Boss, Rod. Rad. Kaon ta watermelon, kaon ta og atong tinuhog nga piniritong tinais manok. Ha? Ako ibutang na kadili ha. Then coat yung porta. Sus. Pini jis lang? Oh, jis. Jis lang itong palit nga man nga para matay sapi. Spicy? Oh, spicy. Ganing jis. Ako po din yung palit ko. Puton kindi. Okay. Thank you. Boss, thank you boss ha. Boss, pala po doon. Ano boss? Tudsi? Ano lang? Oh, ako na yagi unya para mo kadahan ko ano. Okay. Boss, thank you boss ha. Kung kwarta G's lagi pahangyo taon ko. Boss, ato kudakan yung mga balon lang kasi sayo banindot kayo. Tino, dyan oh, nindot kayo. Alright, thank you boss. Kalingaw mga Exxon, makalingaw. Ito nga lang sir. Atoy Bison. Atoy, Sir Atoy. Atong usa sa to ang subscriber. Ma'am, may hapon. Susuroy ko nga rin. Sir. Sir, thank you. Ilis ko og mask, may igsoon kamikan kay. Pintin akong singota niya ang akong mask basa na kayo. So, karon bago na tag mask. At least ka maka ato niya tong balikan tong namaligya og cotton candy. Doon ako ikuha nga ito nga 5 pesos. Normal temperature. Birhen na sa regla mga igsoon nga simbahan. National Shrine kani mga igsoon. Built in 1735 ug wa ko masayo. Baroque architecture may igsoon, kinaraan nga European architecture. Ang batong maklaro ninyo ha. Gawas lang ta kay doon ay misa hatag tag respeto. Boss, thank you ha. Nakapalit na po quick mga igsoon. Isog na magsitag lakaw, gutuman matag dali. Gikan nga rin sa upon mga igsoon, amping mo kanunay o hinaot nga magpabilin ka mong mahapsay.